Isip usa ka engineer mo plano sa usa ka komunidad, plastado, planado, limpyo ug magamit gayud ang mga proyekto sa dugay nga panahon. Misulod sa politikanhong kalihukan, dunay gugma sa pagpangalagad o gugma sa pagpanerbisyo sa katawhan. Ako si Engineer Jas Tabosares, 12 ka anyos nga lumulupyo diri sa Purok 4, Bayugan 3, usa ka licensed mechanical engineer, anak ni Ma'am Generla Tabosares, teacher sa Bonifacio Central Elementary School, ug ni Pastor Dodong Romao Tabosares nga kanhing guidance counselor sa Bayugan 3 National High School. Usapod kadatong tribong Manubo nga si Dato Lulungan Disikan, apo ni Dato Lulungan di Pers, unang vice-gobernador sa atong probinsya sa Agusan del Sur nga si Antiro Plaza Romao. Antiro Plaza Romao, dugong Manubo, dugong lumad. Ako gipanganak sa Times Beach, Matina, Davao City niadtong Enero 22, 1985. Gigraduar ako sa akong pagka-elementarya diha sa Rosario Central Elementary School ug mi-graduate pod usab sa Lapinigan National High School. Sa akong kolehiyo, mi-graduate ako sa University of Southeastern Philippines, Bislig City. Pangandoy nako nga makatagamtam ang matag usa og patas nga katungod. Sa wala nakaila ug wala nakasulay ug duol sa ako, mag-ingon jud nga istrikto ko. Pero sulay og duol, di ba? I love you jud ka. Sa akong naong istrikto jud ko. Yes, istrikto. Apan anaa sa plastar og sakto nga pagka istrikto. Atong hinumduman sa atong kaugalingon nga ang gobyerno mao ang katawhan. Ang soberanya sa gobyerno o otoridad sa gobyerno mao ang katawhan. Kung unsa ang ilang gihatag nga pagsalig og suporta sa ako, maupod ang akong ikabalik sa ila. Dili nako sayangon ang oras ug panahon kung unsa ang gihatag sa pagsalig og suporta sa ako. Tungod kay ila kong gihatagan og panahon nga makaserbisyo sa ila, dili gayud nako sayangon. Tabang dili dool sa dughan, kundi tabang alang sa nanginahanglan. Engineer Jas Tabosares, engineer mo plano, serbisyong konkreto. Sa Bayugan 3, dapat team gugma. Gugma sa serbisyo, gugma alang sa katawhan.